Tungod sa padayong pagsaka sa heat index, dakbayan sa Lapu-lapu, nakasinati og sunod-sunod nga brownout. Aduna ba kahay igong supply sa kuryente sa eleksyon karong Lunes? Ani ang mga detalye ni Luan Merundina. Nagpadayon karon ang gihimong evaluation o correction sa mga linya sa kuryente sa Mactan Electric Company kon MECO human sa nasinating sunod-sunod nga pagpidok sa kuryente. Gibutyag ni Engineer Lawrence Melesio, pangu sa Engineering Department sa MECO, nga sukad niadtong Sabado, tulo nila ka mga feeder ang nakasinati og pagpidok sa kuryente tungod sa nasinating kainit sa panahon. Tungod sa demand, sudden increase sa demand, tungod sad sa kainit sa panahon karon. Which is, sa karon ma'am, ato na nang gi-correct. Dugang sa MECO, kini pa ang unang higayon nga nakasinati og kalit nga pagpidok sa kuryente ang dakbayan sa Lapu-lapu atol sa mga summer months. Karong adlaw, nakasinati og usa ka oras nga brownout ang barangay Pusok tungod sa gihimong correction sa mga linya. Gipasalig sa MECO nga aduna sila igong supply sa kuryente ug ang gihimo nilang corrections karon kabahin lang sa pagpangandam aron sa pagsiguro nga sa umaabot pinili ay walay mahitabong pagpidok sa kuryente. Before, during, and after election, natay gi-assign nga mga personnel nga mubantay sa mga eskwelahan sad, every school, nga station na sila sa eskwelahan nga in terms of na emergency, dali ra ilang pag-response. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merundina, Balitang, Bisdak.